Karon kalami sa gulay. Tambok kayo ang gulay. Lah, ninduta sa batong. Uy, gabunuhan dai usa bunon imong gamit. Imong gitunaw? Oo, pabunga ba? Pabunga. Ah, oo, putas. Oo, ano. Ako hindi ko ano, di unta ko mag-abono. Ako di pa na. Ito tayo magpudugi na ko abunuhan mo. Na mag-abono. Gani no, namuwak na siya. Hapit na gid hapit na gid tag-harvest. Hapit na. Hapit na. Basta kay magkugihan lang ka. Magkakwarta jud ka, di ba nang? Ang mao gani no, puting kugihan na nato ani. Ang bitaw. Kining batong og mag-harvest manggod, walay undang no. Kuan latang rag adlaw harvest ka. Kada Yan nindot na kaayo kanang lurin nga gulay. daghan kayo. Oo, namulak na gid siya narang bulag nara. Sunod ani, bunga na gyud. Wala pa gyud si bunga nang no, namulak ana pa na oh. Kung kagmay pa kayo. Pero mga isa ka semana ako naman mga. Uy, ma-harvest na oy. Basta ingana kanang nana siya toy-toy. Magani ni ako kuanan dito. Manang di na ko ganahan magpuyo no na tungod. Oh, kinindot kaayo ang batong purya buyag lang kay walay daot ang iyang dahon oh, may pagkaatiman sa nag-atiman. Kaputon po dining batong nang. Puputo na to para mo abot sa ibabaw. Bitaw no, para madaghan ang bunga kay simpre madaghan mo pud ang udlot. Oo. Kugihan na gid niya ba. Ikaw rin ako sa nagkuha aning mga gipakaputan nang. Uy, ako ra. Wala. Kwarta na ni sunod si mana ba kay ngano na naman siya toy-toy. Dali ra man tubo ang bunga ani. Ang nakalami ani kay latang rag adlaw mag-harvest siya. Mao gani no, kanang mag-uma di ay ngani di ay. Gani no. Sige. Kuan. Hinay ta. Hinay ay. Lami man ni mag-uma kay wa man tay amo kita ra man. Kita ra man gusto ta mo. Kuan. Oh, hapon naman ron nang mamainit na tingali tanong. Kaulan nun sad igo-igo sad mamainit. Mao. Sige, sige. Ang stock na ta. Mao ra ni among snack o saging, linong gamayng biskwit ug kining kape. Okay na ni. Katadtawd man hapon naman pud. Magpamainit. Manggulay na sad ta para sa atong panihapon. Na ako diri ron sa gamay na mong upuhan. Ay mag-harvest kog upo para isagol sa gulay namo karon. Kanilang siguro. Ang among upo nga gulay amo ni sagulan og batong para nindot kaayo. Mao ni among batong. So, manguha po mig tangkong para sa among gulay, para na dahon-dahon. Kay nindot man ni isagol og lawoy. Okay. Mo ni among tangkong. Wala sa sapa no, nasa banika, may man nga ni kalimpyo kaayo. Naabot ako sa among payag. Nara akong dalaga ay. Nakaluto magluto na may panihapon, nagdaan na magani. Nagdaan na magani inig sibuyas Bito. Ang gulay baya ko ay kay may atong lutoon panihapon. Gani no. Ato bang diri siguro ante. Ante yo. Luto na imong kanon ante. Wala pa yung tao no kay pagluluto. Ay sus. Tama-tama pud kay nagdala baya kog upo og batong gamay. Dara among bugas ay nara Mo ni among balay.